komentaryo nga duol sa inyong heart. Hisgutan ta sa Buwelta ni Art. Freak out, yo! Alas 7:32 atong oras, ito na po ang Buwelta ni Art. The 3-time KBP Golden Dove Awardee, Mr. Art Bonhoc Jr. Basta mga junior! Gahi, oy. Good morning sa mga junior! O ang hinungdan sa mga junior, ang mga senior! O katong mga gipanumiyaw sila mga junior! O ang drugay nga wa pagid kapuhap sa ilang mga junior tungod sa lockdown. Good morning ninyong tanan. Mga kinay, ha! Di natiaw kining hulga sa COVID. Ang mga ospital puro na, wala na yung mga hospital bed. Medical workers sa CDO, ang ilang mga ulo, grabe ng kalabed. Kahapon, pinakataas. 210 ang bago nga cases. Dapat makugang na mga mister o mga mises. Kaya seryoso na kini nga saka sa infeksyon. Gira batok COVID, dapat seryosohon. Doon na yung sektor sa health workers ay nanawagan. Dapat ang health protocols istiktuhan. 2 weeks nga tinudanay daw nga lockdown ang ayanang ipatuman. Kaya kung ang gobyerno maghinuyang, simbako, mga pukan daw tang tanan. Mamahimo gid ba yang ipatuman ang hard lockdown sa dakbayan? Basta siguruhan lang yun nga wala gyud pwedeng pagawason sa kadalanan. Ilokong ang tanan diya sa kabalayan. Aron di na madungagan ang ulanding sa balay tambalanan. Apan mamahimo lamang ang hard lockdown kung ang lokal nga gobyerno di magmakuli nga tabangan ng katawhan. Dili pasagdan pinaagi paghatag og mga food assistance. Labi na sa kontrobersyal ayuda. Gamay ramang gyud taw kana patilistahan ga problema. Puslan man nga niya kita sa grabe kalamidad. Dapat lang nga i-lockdown tanang lungsod mga syudad. Kaya mga tao mo sanong gibaya kung unsa ang ayang pagabuhaton. Basta di masiguro lang po nila nga nay pagkaon o di ang ilang pamilya pagagutmon. Ang COVID dili lagan. Pasabod COVID nagkaraghan tungod kita ang hinungdan. Pero dili pwede nga ilukong lang ang katawhan sa ilang kabalayan. Unya sa ayuda di ninyo sila maalalayan. Testingin na kamo na sa panggamanan. Kung kaya ba ninyo magkutoy ang inyong mga tiyan, unya ang inyong panguna-una sa ing-ani nga emerhensiya, di lang unta magsigbulala diya sa social media. Time. Gahi